Ya kaya nasakpan mo, dili na dahil na siya kawatan. Sige na, paminaw na to si Erwin, be. XFM Katropa. Kung mga congressman naman, nandoon pala sila sa ICI. Yung ICI findings is sinabit sa DOJ. Oh. May mga kaso po yun, yung mga congressman sa DOJ. Tapos pinag-restitute na sila. Kaya yung sinasabi niya 25 billion, galing doon yun. Pero marami pang inaantay ang DOJ na makakuha ng restitution mula sa iba pang mga congressman at mga contractor. So ano po pinatutunayan, sir, nung announcement ng presidente na kakasuhan na si dating He's serious, di ba? Na kahit pinsan niya, sabi niya masakit man, pero hindi siya pangulo ng pamilya niya, pangulo ng kaibigan, kundi pamilya siya ng, pangulo siya ng Pilipinas. Di ba? Ano po ang balak ninyo, sir, sa Senate Bilibon Committee? Kasi magre-resume kayo, hindi ba, nag-investigasyon. So yung Romualdez aspect o angle ay ipupursue po pa ninyo o papaubayan na sa ombudsman? Papaubaya daw ho namin siguro sa ombudsman, pero pag-aaralan ho muna namin. Pag-uusapan ho ng hopefully tomorrow maitatag na yung Blue Ribbon membership at saka yung vice yung subcommittee. Yung pag-uusapan ho muna namin, I'll have to consult with the members. Pero kung ako lang ho tatanungin nyo, nasa ombudsman na po yun eh. Ano pa ho saysay na imbestigahan pa ho namin ulit, gayong may kaso na po, di ba? So, yun lang naman ho ang hinahanap ng taong bayan na makasuhan po si Speaker Romualdez. And I'll leave that to the ombudsman. Pero, of course, I will consult with all members of the Blue Ribbon Committee. Senator, how decisive and how clear is the pronouncement of the president when it comes to flood control issue? Well, he was serious because he said like his very own cousin, di ba? May kaso na rin kinakasuhan na ngayon sa ombudsman. And then doon sa DOJ naman, yung mga congressman at mga contractors are may kaso din sa DOJ. Tinutuan niyo ba itong ganitong klase ng pagiging decisive, pagiging klaro ng Kasi Pangulo? that's what the people are waiting for, are looking for na may action, di ba? Because yung sinabi niya, mahiya naman kayo, yung flood control, tapos walang nakakasuhan. Lahat naman ng mga nabanggit nakasuhan. So, it's with the ombudsman. Ikaw na lang wala. DOJ. Wala na po sa kamay ng Blue Ribbon. Na-submitin na rin. Kaya nga na po nakasuhan po si Speaker Romualdez doon sa unang committee report na sinabit ni Sen. Lacson. Yun po yun nakalagay po doon. So, itinatuan niyo po ba yung naging... Opo, na may resulta po yung naging investigasyon. Kapuyag tubag aning tulpo. Wa jud. Alas 8:54 na. Una, mga kaigsuunan, no? Na-identify naman na panganlin ninyo, no? Kinsa ng mga naa sa House of Representatives nga na-appeal nga naa sa ICI. Gipagawas bang pangan? Wala gyud mo kadungogan na ba? No? Wa jud mo kadungogan na. No? Ang House of Representatives mga higala naanay pangan, ilan na mga kaubanan pero hilom lang gyapon sila. Kasi giunan lang imbestiga adto lang tang Sara. Si Sara lang ato unahon na ilang tanan na kay maipit ta maapil ta. No? No. Sa ato tropa lang, no? Mayong buntag Ervin Marabilia, no, gikan sa Anukuan City. Asa ka ni mahigala mura dito ni sa laing nasod ni ha. Mo ni ang lugar siguro nga gusto atuon ni BBM. Oh. Alas 8:55. Kini mga higala mga congressman nakaila mo? Mo man ni mga pangisgutan ni Libiste, no? Mo man ni mga isog ni, mga isog ba yan ni? Mga isog ni diya may higala sa kongreso. Nanana ko no'y kaso. Panganli ninyo na. No? Total. Pagbuingon mo accountability. Sayon naman mo malitok anang pangalan lang Sara. Pangalang Digong, pangalang Pulong, pangalan ni Bisag Isang Tarpulano riya. Kana di malagi mo kalitok anang panganli ninyo na. Wala nagpasabot nga. Manguli na sila kwarta. Wala na sila yung mga sala. Oh? Wala nagpasabot mga higala nga. Mag-restitute sila. Iuli nilang ilang nakawat. Kung naa sila iuli in the first place, mga higala, but pasabot, guilty sila sa kawat. Ay! Kaya wala kay iuli, but pasabot, wala ka kakuha.
Pero naa kay iuli, but pasabot naa day kay gikuha kay ginagod kay iuli. Ano ka simple, unta. Ang luhi ka mga igala pero mura man og sa pananaw Manila karon mga igala, himuon pa nilang hero kadtong mga kongresista nga nangawat unya gibalik. No, dapat kung unsa ka well publicized ang pagdakop kang Marcolita defensor, no, kang Mike kang defensor, dapat ana pod sana ka publicize mga igala pagdakop ana nila. Wa man lang moagig priso kay iuli lang nya ang kaso mga igala lipat-lipaton lang ninyo mga Pilipino pagkada kong binuang. Bullseye! Bullseye! Di ba? Lipat-lipat man na mga kaigsuunan. Unya paunhan dayon mo pulong nga giuli naman na nila ang kwarta. The mere fact nga naa sila iuli, bot pasabot na sila gikawat. Katropang Arnel Cortez. Ha? Katropang O siya pa iuli ni mo, wa kay gitangag. Kung naa kay iuli, ba't pasabot niya na, kawatan ka. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Panganli na, kay para mailan sa Pilipinas, kay di na ta mamutar o kawatan sunod. Dili man ni butante ana kay lain-lain man nagdistrito, at least ang ilang distrito makahibaw, nya ang ilang congressman kawatan di ay. Kay para pod sila maedukar og di na sila mamutar sunod kay kawatan lagi. Bisan pag moingon ka karon, samot na may gala kabugat, nanay kaso, unya mag-restitute pag yun, no? Iuli nila ang katong kwarta, ang ilang nakuha, kuno mga katropa, unya palami-lami ang istorya. Anyway, magamit, manggihapon ni nato, alang-alang ni nato magamit nga, kwarta man na sa gobyerno. No? Pero ayaw mi ninyo kumbinsihan nga dapat wala sila liability. Gumikan kay giuli na nilang kwarta. Dili, samot kung ingon, may gala, prisuhan na, gapusan na. Ngano man? Na mirfa ka na asya giuli, but pasabot, na asya gikuha. Oh, but pasabot, giuli ang kinawat, kawatan ang nagkuha. Kasayon, anak mga higala, binuangan yun yung mga Pilipino ay. Grabe ginin yung Kani karon ilan na ning kamada binimo, no? Para mga higala nga, lipat-lipaton ang mga tao, at the end of the day, mga katropa, di gihapon ni mo dayon. Huwag ka nga priso. Oh, awa da stulpo. Di naman daw siya mo imbestiga mga higala sa Blue Ribbon. Kay human na daw. Siya ba na human ato? Katong kang pinglakson? Ayaw ba inyo kalimtiya? Ayaw mo kalimot ha? Pinamdamin ninyo ha? Nagtimaan ba yami sa inyong gipang-ingon? O sa ingon ni Pinglakson, walay mastermind. Oh, ba't ngayon? Ang sabi ni BBM may punot dulo pala. Ay, may ugat hinungdan man di ay. Kamu ba na na? Walay mastermind. Ang mga congressman, nag-i-hirag palusot. Ang mga nasa DPWH, nag-i-hirag kawat. Walay mastermind. Mo ba yan ay unod ba nga higala sa Pink Ribbon Committee ni Pinky Lacson? Ha? Nya karon may ingon na katulpo nga, adi nako magilabot anak kay naa naman sa kuan. Bisan gani kana, dili mo kabasol sa tao nga bisan ang kaso karon naa na sa ombudsman, dili mo kabasol sa tao kun dili 100% mulab mo nga tinuod na mga igala. No? Dili mo kabasol sa tao mga igala kung di sila katuo. Kung dili 100% ang ilang pagsalig anang ombudsman. Ngano man? Sige, tubaga daw ninyo badong, ngano man? Nganong ang mga Pilipino dili gyud 100% nga makaingon tinuod na gining sa ombudsman, no? Ngano man? Aber? For one simple reason. Si BBM ga-appoint na bay. And baliktaron man nimo ang kalibutan badong. Kurawon man nimo ning punong sabay tawag ninyo ani. Dili nimo malubag ang kamatuoran, mag-igagaw sila. Nasakitan gani. Ay. Diba? Nasakitan gani. No? So dakong posibilidad mga higala kay he is caught between the dilemma, dili sila ila ha. He is caught between the dilemma unsaon ko man is agaw, unya unsaon ko man ning mga Pilipino. Nada karon may gala na palaman ang presidente. Magsuna na rabako. Usaon ko man nga tanan man gyud nga ng mga taong nitingog kalabot ani blood control bisag katong gidaot ni Tulpo.
nga 18 Marines ang ilang mga igalang gipanulti mutugma man gyud po, no, nga si Agaw man gyud mo oy apil, no, si Agaw man gyud mo ulo-ulo. Hinumdumi si Agaw ni balos na bayag kausa sa ingon ni Agaw, no, Agaw, sino ingon nimo Agaw? Nya dili na mahimo sa legislative, executive ang pwede ana. Executive kasi nasa executive si Agaw na pod, si Agaw Bongbong. Kinsay nagtakos ato kasi gibutang ni Bongbong takos ato si DBM Secretary Amina Pangandaman. Giun sa ni BBM si Pangandaman. Suspendido kuno 8 ka bulan. Pagka after 8 months mga higala, gihimong CEO sa bangko sa ato mga kaigsoonang mga Muslim. Porbida. So kinsa inyong ilaron? Di mo ka basol ana sa tao, badong. Ngano nga makaingon nga duda man ta aning ombudsman, no? Kadto bitong kang Villanueva imbis kay hinog na nahilog balik. Oh. Kini kang kuan karon, no? Paawayan ra bata getting stronger every day. Unya malapit na kuno, malapit na. Kauban na ng mga higala sa ugma na ba? Di ba ya mahurot ng ugma? No? Di ba na mahurot ng ugma? Way utang ron, ugma na. Ibalik ni mo dito may gala na. Nasya na kabutang, way utang ron, ugma na. Kauban na sila? Oh, mo nang mutuo lang ta may galag maghimas rihas na. That's the challenge. Kay base mag-abot mga igalas final, mayngon ra, hindi naman pala. Ang ebidensya, no, mga kuan, wala man nag-iwan ng ebidensya. So quits, mga igalatanan. Mo na ingos baki. Alas 9:03 na, mga igalatag na sa tubag panagubanuban. Katropa Arnel, kunuhay lang na ang ombudsman nga naana ang kaso kay Siboy Kilay otro mampod nga apil sa malita. Maaksyonan rana kung mawala na singagba. Mga DDS lang ang nabubudol. Ingon si wana kay laing masulat Raimundo gawas anang imong budol. Joe Vlogs, kay ang ombudsman appointed ni Marcos. Exactly. Nga nang imo man ang gigamit katropang Arnel nga argumento. I would like to use that because mao na ilang gigamit to martires. Ngano kuno mga higala nga mo tuo man kang martires mga igsoon explaining about the confidentiality of the confidential funds. Ngano kuno mo tuo man ta nga bias man kuno siya mga higala by politics. Mudapig yung kuno siya sa mga Duterte kay he was appointed by the Duterte. Well, we will use that yardstick. He will use that yardstick against these people, mga higala. Gamiton sa dato ng asukdanan. No? Nganong motuo man may nga tinuod 100% ng investigasyon against Romualdez kung ang ga-appoint ana niya ang Agaw. Kung ang ga-appoint ni Rimulya si Agaw. Pamilyang Rimulya nga kaniadto pa loyal na mga higala sa mga Marcos, matod pang Junbic. Di ba? Di ba? Junbic ni Ingon, di ba? Siya may nagbultya na proud kay siya nga loyalista ang ilang pamilya. Anong patuuho man ninyo 100% mayon mga authentic, tinuod, unbiased, why prejudice, why gyud, why halo. Pure gyud na nga investigasyon. Nya kung ang mo investigar ang tao nga butang mga higala sa presidente, unyang giimbestigahan igagaw ni presidente nga nasakitan si presidente. Pero wa siya mahimo kay kinahanglan yun mga higala. Nganong kinahanglan man? Simply because makabungog na ang demand sa tao. You need to stand. Kinahanglan na nimong mubarog. Kinahanglan na nimong mutingog. Otherwise, alsahon yung kastawag itambog ka das Pasig River. Alas 9:05, Nes Flores Morning Share pa shoutout sa Wao, Lanao del Sur. Sa John Litocon ang pangan sa ila kontra kay ilang kay sa ilang kaubanan, sir. Dili sila kalitok naabay House Committee, Quadcom, kadagag committee ba sa House? Quadcom, Tuwadcom, Tricom. Nakahimo ba silang imbestigar sa flood control? Wala, mga higala, no? Ang ilarang kabalo ka katong Quadcom, Tricom, Quintacom, bla bla bla, no? Kumcom. Ang ila ra gyud mga hagalang tumong ato
against the Duterte. It was made, mga higala, for the Duterte. Ang amahan o ang anak, mga kaigsuonan. Mao na ang ilang misyon, mga igsuon. Bullseye! Bullseye! Hulat lang mo. Nga mapuno ang mga tao. Tanaw na itong budaog pa mo. Kamo po nga mga tao po. No? Kamo pong mga naminaw. Timan isad na ninyo. Markahe isad na ninyo. Ay, kung inapagdagan mga higala ni, parang anak ba no? Timan na to, mga kaigsuonan. Para, dili na ta, dapat makat-o na ta. No? Dapat makat-o na ta. Pagdagan mga higala ni, basig, mudagan na po na si Tulpo sunod. O ay siguro, mudagan pa nagpresidente. Yung mau pag inyong butaran, bahala na mo sa inyong kinabuhi. Pa-shout out sa Barobo, Surigao del Sur. Happy Fiesta, DJ Arnel na. Stila na DJ naman tayo. From Ringo TV of Katbalugan, Samar, member Aguanta Partilis. Basta-basta. Salamat kayo ha. Salamat din sa Aguanta Partilis ha. Ayaw surrender, aguanta lang. Tama na to. Kaya masuko na po si YouTube. Dito na taka, swilduhan na ni. Sometimes we have to bend the law, di ba? Justice Remulla. Dugang pa ana, di ba? Tuod. Tama, no? Kisa may numero 1 ni Uyon, mga higala, kang Mr. Bindalo, no? Sometimes you have to bend the law. Asan niya nagipangutana? Ngadto kang Remulla, the then SOJ or Secretary of Justice, di ba? Secretary of Justice, sometimes we have to bend the law. Am I right, Mr. Tubag po tao may galang hanggaw. Yo, tama na. I talk to my where the Paitan ni mga tawhana sa gobyerno ron. Muna maka